Gipaniguro sa Ginoo ni Jesus nga ang iyang gisulti mahitabo gayod. Og ang iyang gisulti mao nga matapos gyud ang kalibutan. Lingay mong tupad ing na mutuo ka nga matapos ra gyud ta. Hinaot unta nga mutuo ta. Kay kita ra ba usahay nadagit ta aning yawan-ong panghuna-huna nga di ta ganahan matapos. Unya makita na nato sa atong mga gibuhat sama pananglitan sa atong mga politicians, dili sila gustong matapos ang ilang termino. Mao nang gusto sila nga magsige lang gid sila lingkod anang posisyon niya. Kung duwa na sila, kadto na sang sunod nilang mga kapamilya. Himuon gid nila nga murag sila nagitag-iya sa maong posisyon. Di na gustong matapos. Niya na siya sa simbahan na sa mga pari, mga obispo nga di gustong matapos ang ilang termino. Gusto yun nga magsigig lingkod anang gahom. Ge, lingian na sa imong tupad ing na unsay di nimo gustong matapos. Pangutan abay na unsa may di nimo gustong matapos. Bisan gani ang kita di man mo gustong matapos ang kalig-on sa inyong tuhod. Bitan nang magsige mo pabindisyon, "Pader, blessingi ko, sakit kay akong tuhod." Nako, "Pila na may edad nimo?" "88." "Ay, nganong mahibong pa bang ka?" "Pader, lain kay akong gibati, pader, akong heart, ana." "Pila na may edad nimo?" "92." "Ay, kamatay na, oy." Ay, ay napag hangtod karon 92 naka healing lang gyapon imong gipangita, physical healing. Ay, dawata na oy nga matapos ka. Naata ng panghuna-huna, di ba? Kabantay mo? Mao na nga si Kristo iya ginang gi-warning na timan gini nga matapos ra gid ta. Ug ang mudawat ni ana maoy maluwas. Apan ang dili mudawat, musupak kas kabubutos Ginoo, ana maimpas ta. Maimpas gyud. Mo na nang muhimo na tag mga inhustisya. Kay bisan ang hustisya sa atong nasod naghatag yung katapusan sa tanan. Sama sa posisyon sa pagka-presidente hangtod gyud barangay konsehal, naagid nay termino. Kay matod palagi sa Ginoo, there is always time for everything. Naagi time for everything. Ambot og AI ba to or pero nakadungog man sa kuana ni atong former President Rodrigo Duterte, di ba niingon siya, "Ako karon sikat kay ko ninyo kay naa pa man kos posisyon, pero moabot yung panahon na I will become nobody. Moagi ra man gid ni." Kadungog mo ana nga yan ang gisulti? Believe kay ko adto ni former President Rodrigo Duterte na kumuram sa ni siya hinuon og mura sag pari. Kana bang muangkon ba nga karon ingon ani ko, gamhanan ko, presidente ko, pero diha pa gito siya niingon nga reklamo mo nako, sige kog panggukod aning mga durugista o kaning mga adik, huwat-huwat lang mo. Pila na lang to katuig ang ingon, basta hapit na, mga 3 na lang katuig. Muundang na ko ani o mupuyo ko sa daplin, pero di jud ko muundang pagpakigbatok sa korupsyon og sa drugas og sa insurgency. Bisan pagwa na siya maglingkod, iya ginang gisaad na makigbatok. Mao sad na unta kita, unsa may dili nato gustong matapos? Dili unta matapos ang atong pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Nga dili unta nato tapuson ang atong pagsunod sa iyang kabubuton tungod lang kay mamatay ta. Mao na ato ginang isangyaw ngadto sa sunod nga generation. Ang Ginoo may dili matapos, ang iya sang gitudlo mo'y atong sundon. Isip sad nasod, isip mga lumulupyo sa nasod, unsa may dili tapuson? Ang gitudlo sad sa atong Philippine Constitution, 1987 man na siya, sigihan na natog implement. Unya kung ato man na siyang i-renovate, kinahanglan mobalik na sad ta nga kitang tanan in a legal manner and just way ato siyang iamendar, sama sa 1935 na amendar na siya sa tong 19 na wa ko kibaw nya na amendar na sa pag 1987 o karon 1987 Constitution atong gisunod. Dili na to baligtaron, labi na gid nang ang Constitution nag-ingon no sa man gibutang Constitution kanang atong right, Bill of Rights, unsa to na siya? No person shall be deprived of due process. Unsa, shall be deprived of liberty, life, and unsa to, properties without due process. Kuhaan na kas imong kagawasan, kuhaan na kas imong kabtangan, labaw na gyud, kuhaan kas imong kinabuhi or imong freedom, kinahanglan iagi gyud og due process. Pasabot hiringon sa korte. Asa man korteha? Dili didto sa foreign. Dinhis atong korte. Nya karon kay mura magkisi-kisi man kitag ipadadayon ngadto sa foreign court. Sa ato pa, wa na nato mapadayon, ato nang giputol ang gahom sa atong Philippine Constitution ug maunay dako kaayong problema kay hasta ang atong kaugmaon og seguridad isip mga Filipinos, isip sovereign country, posible namang maguba. Kay mura na magmas nisalig ta sa didto sa foreign court nga maoy mo husay og mo patunhay sa hustisya kontra sa atong giakusar nga mga kriminal bakaha or mga sad-an, dili naman ang atong kortes Pilipinas. Maunay perting problema ha. Murabag ang problema sa inyong balay ipahusay nimo sa silingan, dako ginang problema. No? Away mo sa imong bana, unya ang muhusay inyong silingan. Okay na ninyo? Nag-away mo sa imong bana kay wa na siya mutupad og higda nimo, unya ang muhusay ang inyong silingan. Nagwala ang bana kay wa pahikapas asawa, unya ang muhusay ang silingan. Di na mahimo eh. Gitawag nag domestic affair. Domestic. Pasabot inyo ra na. Nya kanisang ato dinhing mga korte. Kaanugon anang nagsigigtik anang bar exams, dagko kay gasto, naapatay Supreme Court, naapatay mga unsa pa na diha, Court of Appeals, naapatay Regional Court, unsa pa nang uban. Pulos man na yun mga lawyers, pulos man na mga nipasar sa bar exams according to our standards sa Philippine Constitution, di na nato gamiton, kasayang pud ana nila. Kadto yung mga foreigners nga wa gyud tumubati og unsay gibati nato dinhi. Wa man ganito katilaw sa atong pagkaon tingali nga kanang kiampi og luyag asin na lang, usahay maglaga na lagabon. Nya sila mohiring na to. Wa magisla kasuway anang atong mga classroom diri nga hapit wala naman ay mga electric pan, wiling kuranan, busluton pag-atop, hastang CR mga gubaon kaayo. Wa man sila kasuway ana, nya mo'y mohiring na to. Wa sad sila kasuway dinhi katilaw nga gipang-rape na o gipangpatay sa mga adik ang mga estudyante nga naglakaw sa daan magabii o mahapon, gipangtulis ang mga pamilya, gipanghiktan pag wires telepono sa mga adik. Wa man sila kasuway, nya sila'y mohiring na to. Di ba? Uy. Labaw sa tanan, wa na sila kasuway palit og slot. Wa na sila kasuway palit og slot para atong ipataod og hiliphans, para atong ipa pintal aning atong gakabang lang nga kisami in taon tungod na sa kadugay upag na kayo. Pagpaayo anang atong CR nga ang CR sa mga laki, inig CR nimo mura jud kag ni id-id sa panuas lubi kay mubo kayong ali, kita kay kadito sa atbang, inig tuyok nimo basta lagi manambo ang presidente, kita oy. Oh, karon arang-arang na, oh, gastom ta na kantong ato diha luyo, murag banwa, perting perting daghanang sagbot, wa man nakasuway sila didto. Ato man ni dinhi, ato nang giatubang. Mo na kita ra sa dinhi magsabot-sabot kay kita may nakasuway, kita may naka nagpuyo sa kinabuhi o gigiyahan ta sa atong gitawag og common na batakang balaod, ang Philippine Constitution kana sa national. Mo na ang rally karong Domingo nga himuon sa Simbahang Katoliko, usa na kapagsupak sa corruption, inhustisya ug lack of transparency. Nagrally na sad ang Iglesia ni Cristo, KOJC ba to, GIL ug ubang sektor niadtong pila ka Domingo milabay, mao gihapon ang singgit: transparency, accountability, justice. Nganong ato maning isinggit? Tungod kay nakita na nato nga naguba na ang atong relasyon sa usag-usa isip mga Filipinos. Nganong naguba man? Kay ang atong konstitusyon gimanipulate na. Ang atong balaod gibawog na. Bend the law. Kuyaw ra ba kay nagma-bend ang law? Bisan og wa pa na ma-break, pero kuyaw na kay na. Pareha ang imong hawak, kanang imong vertebrae ba, kanang imong kani bang atong sa tawag ana backbone. Kung mo bend na na siya, bisag wa pa ma-break, purtig yung problemaha. Ang imong naong hapit mo abot sa yuta. Maglakaw ka, magtuwad na kahapit. Na break ba na? Wa, unsa man, ni bend lang, pero purti na yung dakuas problema. So di gina sakto nga moingon we can bend the law. Di pwede eh. Kanang imong liog, dili na to i-break, i-bend lang, pastilan, maglisod kag lingi. Stiff neck ba or unsay tawag ana, basta di na kakayanghag, ingnon ka naitiki ka, ahay man na, ahay na, ahay na. Di ka kita og ni bend ang imong diani, liog, nya perting sakita na iyana. Oh, tabla ra sa nay na break oy, pero wa pa ma-break, bend lang. Pero dako na kay kay ang balaod sa tong liog, ana-ana man gitao. Mao nay balaod sa liog, pero mo ana na na siya, mo bend na na, ti na gyud magkadimao. Mga guba yung relasyon sa imong lawas. Mao na, let us be very careful. Ug muna nga ningon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, matapos rata. Apan naay dili matapos. Kinsa man ang nakita sa unang pagbasa, ang labing gamhanang Dios nga nagsapot og kalayo, naa sa lingkuranan nga kalayo. Kani nga kalayo nga gihisgutan, ang meaning ana purifying power. Kana bang mo purify, mususi, mao to katong mga mananap nga upat ka buok niinding yung nangamatay sila, naay mga andakiro kaayo, naay mga sabaan kaayo, pero niabot yung panahon na nga hilom sila pag-atubang nila sa labing gamhanan. Naay labing gamhanan, mga igsoon, nga atong atubangon. O kinsa may iyang tagaag pabor, ang tao rasad nga mudawat nga kita di ay dinhi matapos, dili ta magpatuyang sa atong gusto. Kay inig katapos nato, dunay hukom. Mura bag estudyante ba? Di jud ka pwedeng magsige ra jud kag eskwela. Tapuson gina nimo ang school year, pero pagbantay kay inig katapos sa school year, dunay exam. Nay exam. Ngilingi mong tupad. Ing naandam na kas exam. Andam na. Basin ba og mura kang estudyante nga bisag duol ng exam, baliwa ra gyud ana, baliwa ra. Pag abot na gyud sa exam, kabuag pangamrot og answer sa classmate eh. Di ra ba na madag kopyahay kay matud pang San Pablo, kada usa nato individual gyud ang exam. Unya dili pwede cheating kay ngano man all knowing ang atong teacher, ang atong judge, all knowing, di pwede malipat-lipat, no? Nang kay bawo gid siya nga kanang imong tupad, kanang imong tupad ba, kay bawo kay siya prepared ba na or unprepared. Kanang imong tupad ba, bisan pag moingon na siya, "Prepared na ko eh, kay sige gugog simba." Wa ay jogging na. Ngano man og mahadlok pa kang matapos, unprepared ka. Hadlok pa kang mawa ang imong mga good health, ang imong power, ang imong wealth, unprepared ka. Katapos ang lingi, ing na dool naman yung concert sa Sweet Notes. Ina nakapalit na kag ticket, ina nakapalit na kag ticket. Pangutan na ba? Kapalit na. Og wa ka kapalit sa ato pa, unprepared pa ka. Karon palit na. Palit na gyud karon kay para dili ka mahimong unprepared. Unsaon na nimo imong kwarta, i-prepare nimo suway siguro. Oh, may pani. Ikaw niya pa og mamatay ko wa pa moabot ang concert sa Sweet Notes, ay counted na na nga nakahimo kag maayo para sa simbahan kay fundraising man na nato. Makatan-aw kag sa dili, di na na mo matter. Ang mo matter, giunsa nimo pagsuporta ang kalihukan para sa katilingbanong kauswagan nga mao ang simbahan. Matapos ka, ang simbahan dili pa matapos. Matapos tang mga Pilipinos individually, pero ang atong nasod dili matapos. Kanay atong suportahan, dili ang atong individual welfare, but the communal welfare. Nindog na ta.